Itong nag-istorya din sa Tinagalog. Busa, Tinagalog yung istorya, o in English, kay gikan siya sa Manila. Ang giingon sa mga Japanese Junior Red Cross, na kinahanglan niya yung tanaw nga nakaabot sa mga bata ang ilang gasa. Kaning atong madawatan karon na school kit, dili kinigikan sa kagamhanan. Hibaw ba mo mga bata, diin gikan? Gikan sad ni sa mga bata sa Japan, na kada adlaw nagtigom sila sa ilang baon, kay gusto sila nga muhatag og regalo sa mga bata dinhi sa Pilipinas. Aron ilang sugdan ang gitawag og International Friendship Program. Kay kung atong subayon sa history, kinsa may nagkuha karong Philippine history, grade 4 o sa high school, na unsa man nga second year? Okay. So, atong mahibaw-an nga ang Second World War, giyera tali sa Hapon o dinhi sa Pilipinas. Sila nanganhi dinhi o naggera. Apan karon ang mga Japanese children, ang ilang gusto kabuton mao ang kalinaw, peace. Busa, why nagtudlo nila? Naghunahuna lang sila nga magtigom sila sa ilang kwarta. Hibaw ba mo sa kwarta sa Japan?